ang pag-alagad. Sugo sa Ginoo, giisip mo labaw sa tanan, ug wala mahinugon sa imuhang pagkabatahanon. Bata ug tigulang imong gitudluan, bisag may hulga sa duguon nga kamatayon. Dito sa layo dapit mi alagan, ibiyaan himutan ng butang kanimo mahal. Kang Diego nga misyonero buutan ka nga kaabag, daghang kalisdanan inyong hiaguman. Tuyo pagsangyaw sa kang Kristong nga kahayag. Sulugoon sa katawhan ug sa Dios, pinasidunggang anak sa kabisayan. Nang hinaut kining tingog ug kining pinulungan, imong mahinumduman. Pedro kalungsod ikaw karon gisahangpit, isip ka tagilungsod dinhi sa yuta ug ingon man sa lahangit. Pedro kalungsod ikaw karon gisahangpit, isip ka tagilungsod dinhi sa yuta ug ingon man sa lahangit. Gimahal mo ang mga kabataan, musagi amo mamo gibansay mo sa pulong sa Dios. Imong gipanalipdan at tubangang daghang kaaway, gibuligan nimo katong misyonero, aron ang simbahan magtubuan sa kanunay. Gihigugma mo lakip ang kaaway, nga diha kanihinyo naghimo og mga pagsulay, aron malahamdag matudluan sa Dios ng kaalam nga iyang gihatag, aron ipahayag ang iyang gugma ngadto sa tanang kanasuran. Sulugoon sa katawhan ug sa Dios, pinasidunggang anak sa kabisayan. Nang hinaut kining tingog ug kining pinulungan, imong mahinumduman. Pedro kalungsod ikaw karon gisahangpit, isip ka tagilungsod dinhi sa yuta ug ingon man sa lahangit. Pedro kalungsod ikaw karon gisahangpit, isip ka tagilungsod dinhi sa yuta ug ingon man sa lahangit. Wa panumbalin ang kulbag kakapoy, kay batid sa lahakaw subay laharaw sa tao sa Dios. Ang misyon mitawag sa way langay inyong giduaw, way gikahadlukan Diyos ang gisaligan ug way hina
giban mituyog sa inyong panaw. Mga hulga sa bangis nga kaaway, nagibahali wala nakahahaling sa ilang kasuko. Diyos ang gikasilag ug kamo ang gipahimungtan, ug wa kamo ikiyas sa pagbangkaw pagdigbas. Ang palmas sa martir na angkon mo nga timaan. Pedro kalungsod tan-awang mahigugmaon, ang among mga batahanon panalangin iusab ang kanila nagbangga. Sa imong kamot isalig na mo karon, ug sa